Mga ka-Odex, isuroy ta mo karon sa Mount Anhawon sa Valencia City, Bukidnon. Atong makita sa katsada ang pinaka-tuktok na bukid o pinaka-overlooking ang panaw diri 360. Makita diyan ang Valencia City, ang bukid sa Mount Calayo. Na sila yung mga cottage na gawa sa ugon ang atop, dili igang bugnaw siya. Dayon bugnaw pud ang hangin diri kay nakabukid man. Nya mo pud lang ignon nga Sea of Clouds. Kung sayo ka sa buntag, napay gabon. Karon naman gapoy gabon, udto na ko nakaabot. Nga nakatsada guys, ang Anhawon. Dili na kakapuyag baklay kay makaabot gid ang sakyanan sa ibabaw sa bukid. Gamay na lang yung baklayan pabahada. Kailangan lang gid niya kusog ang makina nga musaka diri kay kung alanganin, subida ra ba kayo, delikado. Mga motor isa ray karga siguro. Kay kung duha murag dikid makahunat, na subida kay nga porsyon sa ubos. Kung mo biyahe kag Manolo Fortich, paingon diri sa Anhawon sa Valencia,